Ikaw talambay, pag-ulit mo. Ulitin ko goodbye. Stay, nakabuhi ko dyan ko. Dunduyan pre, dunduyan. Isa pa. Pre, kayo, gunit. Gunit yung ugat. Ugat sa kugon. Kugon. Dunduyan, pre, dunduyan. Opya. Mag-climb tatanan, Brad. Bilani mga ugat sa balite, mga birds. Ayaw ginuboy, para dili na murag tubol nga nangaligid. Shit! Vamos! Kat pinartig ko na pre. Kat sa taas! Hunong sa itu. Kamang lagi nahinay mga brad. Nahinay lang kamang. Una lang ni. Wati! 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 Tapang ko! Nabugto! Move, motherfucker! Bonfire! Kadjut lang. Koko, nangamang ang mga bihag. Unsa may giulat ninyo? Pasko? Gukta mga chicken. Hoy! Ang sulo! Pogo! Sinukba jo ka na ron.